chicken. Liog. Lechon mo na yung lechon. Na, lami akil kikilitsyon. Basa ko pihana ka. Basa to ka. Basa sa amin to kay maghaling taon niya. Basa mo. Iniunya din ta maka basa kay ano to ito. Guys!
Ito na may gani. Lipot. May gas? Lagi spot. Hindi na maguba na ra. Ano to?